Mga kasama, kumusta? Kini gyapon si Priscilla Raganas. Kini ang tulumanon nga maghatag og tingog ug dungog sa atong mga kaigsuonang OFW nga nanimpad sa laing nasud alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi. Bagong bayani. Sugdan ta kadon ang suwatampo nga gipadagikan sa atong suking tikpaminaw nga nagpatawag singan nga Oliver. Kalit nga nausab si Aya, human ko nagtuman sa akong gusto nga manarpaho sa laing nasod. Ang nakasakit kaysa diyang makabut na unta nako, ang akong mga pangandoy, siya usab di ay nga gitinuod ang iyang gipanaad, nga siya mo'y unang mabiya sa dili pa ko malarga. Lumalikahan na usab ko sa Manila sa diyang nibiya si Aya sa amo ug wa na gyud pagpakita. Niresign sab siya sa trabaho. Nakakontak lang ko niya ug kausa apan humani Go save with Simply 5% per... wa na gyud. Labihan ang kabalakas sa akong mga ginikanan tungod kay mabdus malagi si Aya. Sa akong bahin man gud, nagtuo ko nga kutubra sa istorya si Aya ug nga dili kini niya buhaton. Apan nasayop di ako. Nakalarga gyud ko kauban si Vi Jam sa Manila alang sa training. Niabot ang gipaabot nga buwan aron manganak na si Aya. Manganak siya nga ako ug ang akong ginikanan wa na gyud gani balita pa kung asa na siya. Hangtod nga niabot ang adlaw nga mularga na ko paingon sa Saudi. Sa airport, gisawayan ko gihapon og kontak ang numero sa cellphone ni Aya apan sama sa gihapon pakyas ko. Wa mong gapon. Di gapon makontak. Mo babay. Di ka suko giday niya ang imo pagbutbuot og desisyon nga manarbaho sa laing nasod. Ha? Bay? Gusto ka bay? Labihan gyud ang kasuko niya nako kay nagtuman mo kung kagustuhan. Wa niya hisabti nga kung maayong mga tumong kung nganong ako kining gibuhat. Bay, Oliver. Ay, pita giday. Sakita guskundugan bay. Mura na og manuslak ang kasakit nga ako karong gibati. Yan nata sa King Abdulaziz International Airport dili sa Jeddah, Saudi Arabia, Bayjam. Yes. Ni ani gid bay. Gibangandoy gini na akong lugar nga makataa ko bay. Ani ko magsugod og bagong kinabuhi, Bayjam. Sibod mo pasabot ha? Bay Oliver? Ipakita na ko kang Aya. Nagkaya na kong barugan ang akong mga pangandoy. Bisan pa ugwa siya ug ang among anak. Bay Oliver. Maningkamot yun ko. Are you Mr. Oliver? Our new company driver? Yes, sir. I am Oliver. I am Mr. Jamil.
your manager. Welcome to our company. And I wish you good luck, Mr. Oliver. Thank you very much, Mr. Jamil. Hello? Bay Oliver? Bajam, kumusta naman ka niya sa imong gitrabawan, bay? Okay, kayo ko nga rin, bay. Ikaw, kumusta man? Way problema. Okay ra sa kong ari. Niya mo ko'y kauban diri nga Bisaya. Kabayan po nato ba si Bay Kaloy. Murag mayo kang ikauban na kay dali na kang ikasinabot by Oliver. Sa hiram sa ka nga ikasinabot, Bay Kaloy. Di mo po ka labad nga pagkatawagod. Gikumpara tala mo atong gipulihan mo bay ba? Grabe ug batasan tong tawhana oy. Kana si Mambila god. Di na siya ganahan mo lakaw sa iyang mga appointments kung kadto siya mo drive. Oh, mo ba? Lagi. Oliver? Bay, gitawag ang Ma'am Bella. Yes, ma'am. Nakaisugo na ko, Ma'am Bella. Anda ba ang sakyanan? Kaya natin atoon. Yes, ma'am. Okay, ma'am. Ay, nadisila ka, ay. Bay, ako mo iyang dribon. Kuy. Bay, sa tanaw ko ba yan ng Ma'am Bella, no? Nagkaparaygon, basta kauban ka niya. Iyay, at broken na ba ko? Single para basad ko, Bay Kaloy. Singkol pa ba siya nas Ma'am Bella? Sa may naana. Largahi na yun. Mayo ka, Bay Kaloy. Tubayan ka niya akong... ako ba, tubayan ka ko na ni Ma'am Bella? Ug manguyab ko na niya? Sugton ka ko? Gusto kang Ma'am Bella, ang sekretarya sa amohang manager nga si Mr. Jamil. Gibati na ko nga anam-anam ng nawa. Napakailay nga toon, Ma'am Bella. Wa na, Oliver. Pangita sa diha ukan anan, babe, palihog. Kanang Filipino restaurant ba? Uy, asa mo ka na napita, ma'am? Diretso lang kay ato ta sa Al Faisalia. Nailami nga batchoy dito. Okay, ma'am. Famous ni nga batchoy dito sa ato sa Pinas, di ba? Tinuod na, Ma'am Bella. Sige na. Mga na ta. Lami kayong init nga batchoy, oh. Ma'am. Salamat. Taro nga bayag kaon, ha? Ayaw gid pag uwaw-uwaw. Wara ba nag-atiman mo din, eh? Di ba di noon ko mahimutang? Nagbalik-balik sa kung unahuna ang yang gingon. Nga magtarong di ko na kaon. Nga di ko na mag-uwaw-uwaw kay wara ba ko na nagatiman ako din eh. Kanahan dyan kay ko niya. Lahi ang gibati ko alang ni Ma'am Bella. Kung ba naka niya kong gibati, mao ka. Hala. Si Ma'am Bella man nanawag. Hello, Ma'am Bella. Hello, Oliver. Sorry ha, nanawag ko nimo. Gilaay manggug ko eh. Okay lang inahuna-hunaan nga ikasulti. Okay ra ba nimo? Yes. Okay ra jud kayo, Ma'am Bella. Makalik sa akong apartment. Dire na lang ta mag-istorya, Oliver. Pwede? Happy anniversary, my love. Thank you, my love. Happy anniversary. 1 year na ta. O happy kay ko ba nimo? Salamat, my love.
Happy sad kayo ko uban nimo. Wa ko mag-expect nga kalit ka di ay nga moabot sa akong gilaay na unta nga kinabuhi. I love you so much, my love. I love you more, my love. Mayo hinoon kon mao ka na, Oliver. Mayo man ka ng babayhana. Pinangga ka man ka ana niya. Oo pa, og mahal na mo ang usag-usa. Nag-celebrate naman gani mi sa mo ang first anniversary pa. Walang na kumusulti ninyo kay gipanidaan pa man ako siya. Unya, okay man kayo si my love na ko, Bella. Oh, hinaot pa unta nga mauna gyud na. Kay si Aya ang turgaron. Wa na gyud mi balita kon hain o naunsa na. Siya ang namiya. Ug sa pagkatinuod lang, gikalimtanan ako siya sa hingpit. Walam lagi ka mag-atuan sa apartment ni Ma'am Bella by Oliver. Oh, laylo na sa ko bay. Init pirmi og uos, Bella. Ambot, kung ano. By Oliver? Mara man og kalit siyang nausab. Niabot na hinuon mi og usa ka tuig sa muang relasyon. Ni kalit naman hinuon siya og kaingon ana. Bay, musulti na lagi ko nimo, ha? Ha? Kuan ba? Sa akong nasayran, bay. Musulti na lagi ko nimo kay suod na bagita, di ba? Say, buto may pasabot bay kaloy. Chismis na magud ang bahin sa sekretong kalambigitan nilang Ma'am Bella ug sa atong manager nga si Mr. Jamil. Unsa? Bay, pagsusi una og pagpaniid pud. Una ka mo tuon ning akong isulti nimo ron. I-verify lang palihog. Unsa na may plano ni mo ron para natong duha, Bella? Naunsa ka? Ngano ka, Oliver? Di mo ka klaro nga kung ipangutanan nimo? Unsa ba na klaro nimo? Ang banga sa rabo? Ubo? Pleme ko. Mga kasama, atong standardugma, ang laing sumpay sa suwatampo ni Oliver, din hining atong tulumanon, bagong bayani. Kung doon ay kamoy sugilanon sa OFW, suwata kini gipada sa RMN Production Center, Jose Martinez Building, Rome 302, 3rd floor, Osmeña Boulevard, Cebu City. Mahimusad nga inyo kining ipada sa DYHP Cebu, Broadcast Center, Capitol Site, Corner Iscario Street, and F. Ramos Extension, Cebu City. Og sa bagong email ad, bagongbayani_612@yahoo.com.ph. Kining sugilanon gisuwat sa radyo ni Marvin Sanchez Caballero. Ug ubos sa direksyon ni Cecil Daniusos Cabrera.